Oy! Ngayon ko na ako. Si birthday ka. Happy birthday! Asa ang pag-ulat? Yes, pag-hindi pa. Then usa ka na mo. Ako usa na ko basa ng message sa kahatan. Kantahan sa nakakanamong happy birthday. Asa mas mother? Ma. Ay, abi. Okay. So, asa kantahan ang birthday girl. Happy birthday. Sana ko basa ng message sa gahatag. Sige, 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, wish. Sa. Hindi, ikaw kabote ang cake ko. Then, ako masahon ang message sa gahatag. Nagbasa dyan ang mga sulat. Ubani. Okay. Mani ang message sa gahatag. Happy birthday Manang, wish you nga daghan pang katuigan nga maabot kanimo og pag-amping lang permi kamong tanan diha. Ubani og tabangi silang mama og papa. Basta palangga og love ka ni Bunso. Love Manghod. And thank you. Then, mga mig message ni Bunso. Unsa may imong message sa gahatag? Thank you, Jen. Mag-amping ka permi diha. Natagal sa kapiskay. Tagal ka kapis ka. Salamat. Then, unsa may imong wish sa imong birthday? Tagal kapiskay. Tagal ang kapis ka sa Ginoo. Then, mga may message te sa birthday girl. Ang ako lang di pangayo nga mag-amping kanunay sa siyang lawas kay naman ko na siya disprensya. O dili magpasaway. Bawas-bawasan ang pagpasaway. Dili maga sapak-sapak sa amahan. Maura, good luck. Okay, thank you, te. Ikaw, sir, unsa may imong message sa birthday girl? Ang akong gikakuan sa birthday sa akong ikaduha nga nakadalag siya kapiskay sa panlawas. Ingon kami ug katong nangita sa layo. Daghang salamat. Thank you. Sige, thank you, sir. Then, ang message sa SURPRISA di Negros, ma'am, is magpasalamat mi, ma'am, kay nisalig ra po inyong anak nga iyang gipadala ang kwarta kay para ihatag sa birthday girl o nang amorang wish sa imong birthday is daghan pang katuigan nga mabot sa imong kinabuhi og magpasalamat ra tas Ginoo nga wa ta natakdan sa COVID-19 og piskay lang atong pangluwas okay na og makakauntag tulo sa usa ka adlaw okay na kayo na og mora na og happy birthday, ma'am. Salamat ka. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Manang. Hi, Nang, happy birthday. Wish lang nako. Good health lang permi og amping kanunay. I love you so much. Mwah.